Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Budlat ang mga mata eh. Budlat lang mga mata nila nga nakakita sa bago na kong motor. Sigay lang mga mata. Mao ba? Naibaw ko silang na gilipat masal ko itong mga karaho. Nagtuon sila nga ako doon ay sugar daddy. Jonah? Ay sus, ni ano na sa kong pahakalan kay baw na kay ko. Unya, og makadungog ka na, mutuo ka. Igtuon ni mo, buwag ta. Hindi. Mao na. Mo nga ayaw gid padaan lang mga marites. Ay, yun pagtungo Bitaw, ko na. Bay, lad. Tinoon, ay kanina ba, samtang nagkuyog bichona. Oo nga na. Nianggas ko siyang motor. Oh. Nya, ang akong kamot, diha man siyang paa. Oh. Ang mga babae, ang mga babae. Oh. Tuwar sunay lang mga batay. Tayo, di ginuhungay kung nabay me. Nihigap mo sa gaspaan ako kay dokirok mo kang dako. Di ba kakita agi ka bultong no? Ah, Mao kita. na to. Sige na tuglibak na ako. Murag ito dahil, mura. Mga tao dire butong gusto pang mahibaw og kanus aka mangutot. Oh, grave naman sa nang imo dahil. Grave mo na tinuod lagi na. Hibaw mo, pagkakita nila nga may mahalon kong cellphone, iPhone 16? Oh, siga sa ilang mata, eh. Uy, naibaw na sila nga doon na kay iPhone 16. Kahibaw. Kinig-agi na ko nila, mahunong man ko. Unya, mag-selfie dayon. Wow ba? Ay, suya lagi kaayo, day. Babatay sila sa konsumisyon ni Chuna. Bahala sila. Karon nga doon na nasad ko yung motor. Samot kasi lang Na, sao na lang. Ganina, ang tindirong bayot lan, kay bawo ka lan. Nga naman. Iknat sang kilays bayot. Nga naman ko. Kada bayad na ko, bunot makustag 1,000. Mao ba? Pulos tag 1,000 ang akong gibayad tong no. Wala sa kakita tong. Kita ko. Wa ka palag kay 1,000 bay. wa ka palag ang bayot kay giun man ako. Giyon sa manimo langga? Akong giingnan nga gikan sa kong kabit. Unsa? Regarding sa motor, akong giingnan nga gikan sa kong ikal. Okay, kadungog ko na bay, kadungog ko. Imo sana ito no, siya tsang kausa dyan no. Okay. Naubog ka way siya tsang. Tawago ta nga ako magsira na ninom. Kada. May lang. Ay, bay, abib ni mo bay. Mao gito yung isultis te di rong bayot bay. Di ba tong kadungog ka? Dungog lagi ko sa. May lang direktahan ba? Unhan dayon kay aron may dagang storya ka po. Storya. Bay, apa sila no, palayo lang no, simbak ko magbati doon. Gikan sa imong ikal, porbida, no? Ha? O nga na di? Unsay problema? Problema kayo. Tarong ako, tigay matamparusan na diha. Nga nang unsay problema ana? Bebe, usaw naman lang, be. Huwag naayos si bay, alam niya. Ang imo mo na bana, be. Usaw naman lang, anak, be. Wrong choice of word. Kung sa buhat, nga naman. Kini si Alan. Ako lang langga. Di ni akong bana, oy. Aha? Kini si Alan. Di pa rin ako bana. Kaya di man may kasado. Kiling amo. Tilaw-tilaw raman eh. Abo, gining Chuna. Uy, Di ba? Alan langga. Tilaw-tilaw naman yung ato, no? Kanya kay, niburot man ko. Mao nga, nigawas ni sa Atina. Di ba? Kadang. Shut up. Nasa day. Nay,
Hubog na ka. Otro kang shut up. Ilom dia, hubog taon. Ber! Hey, Ber! Di ni makahubog, pangihir na nila ko. Nay, Humana kag tuon dito? human na. Dili lingko dili. Butong, i-business sa tinabi. Oh, ano? Bida, no? Nay, Lingkod unsay- dia. Lingkod! Apil na mo, mainom ka. Unsa, Nay? Inday. Pakit akong moinom ka kaysa adto ka maginom-inom sa biliran uban sa imong mga classmate inom. Anday, porbida. Inom ba? Di ka ana? Ha? Di ba ka ana nga moingon ka nga ang imong nanay mo imong barkadas pag inom? Butong tagay. Ihatag natin na baso. Nay, butong, ayaw tuod. Dili ko mo inom. Nay, katuog na. Hubog na ka. Oh, nasa apple ba eh? Og si Chuna, mga tuog natin nga ito. Bida, no? May samdagla ni Musawa, bida. Samot na sa Apple, maragawa lang yun, nadapag mo to, di ba? Tay, musugot lang ka, Tay. Sa unsa man Inday? Nga bugal-bugalan lang kanina na Chona. Anak. Malipay lang ka, ana. Nga dili ka ang kunon nga bana. Ay, sakto mo sabi siya, Inday. Tungkol kay sayod ka, di pa man may kasado ni nanay ni mo. Onya. Ano dili pa mo kasado? Dili ka niya ang kunon. Ay, may knows. Okay ra gina. Okay, good town. Yagaan lang kang nanay. Ay, di na lang ko makiglalis niya, Inday. Ibaw ka, muntatay gusto kalinaw. Ha? Ay, kanimo tayo eh. Sana all. Idol gyud ka tay. Salamat, anak. Oh. Ana. Boto na sa kadlaon. Porbida. Suka na. Porbida. Diri, una mo, atimanon ako sa Oh, Inday. bangas ka. Susabot lang. Kakita ka ni Butong? Akong tatay. Nagdagan in town aron pag-atiman kang nanay. Ay, ginawa ko. Saludo kay ko, tatay. Sabi ni mo, huwag ingon pa lang ana, tanang na ba? Wag yun, gubot. Noy Butong. Mana? Agitrapuan na ko imong simot, Inday. Nagsukam ka. Jesus, mukha na eh. Kaya kamay lang. Manaw. Asang baso. Ha? Baso? Naurot man ako suka. Ipis, may pa ko. Uwa naman, Inday. Nahurot naman ang beer. Palit. Pagpalit! Gusto na lang tingali, Inday. Pagpalit! Lagi, let's say! Okay, Inday. Sige. Magpalit ko. Oh, tay, asa ka? Doon ako ipalito, Inday. Sugo kong nanay ni mo. Ako lang ba? Ang sorry, plito, be. Magpalit ko beer. Bye. Oh, Unsa tay? Beer? Oo, mo inom pa si nanay ni mo. Sige, diyaw na mo, ha? Noy Butong, pwedeng mo hangyo ko ni mo? Ang sorry, hangyo ni mo, day, ha? Tudluin na gunas tatay Alan, nga masuko. Ano? Alan, uy. Saludo dyan ko ni mo, Alan. Ngano ka, Sindoy? Pinangkat yun mo rin mga panan si Chona, no? Kaya pinalitan dyan ni mo. Mahalo nga cellphone, yun niya doon sa bagong motorcycle. Unsa? Gusto magkita ni mo sa iyong pagpang-reflex? Tatagin ako sa kong ipalit. Bayot, Osaka Grande. Bayot. Uy, hala. Sabi nga ni mo, di ko ginahan mo tawag niyo bayot kay gwapo mo gagot. Sindoy. Ha? Sindoy. As?
Palit na tag noodles diya, bayot be. Aw, Sindoy. Noodles. Noodles. Ikaw magitas butong, no? Oh, ako to. Ano mo ni Sindoy? Nagsunod lang, Nagkatagpo tingali mong alwan. Ano, dili ba sa alwan, nagpalit sa beer. Gusto pa ko nang mainom si Chona. Bitaw. Uy, psst. Oh, Butong. ano man? Luwi ang alwan, no? Oh, Luwi ka na sa alwan. ha? Giundo na sa Chona, no? Sa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!